guys, good afternoon. So karong adlaw is pauli na ko sa mga bago pang nitanaw sa ato adto sa kalimti sa pag-like ug subscribe sa ato ang mga video. So karong adlaw is pauli na mo kita nabitbit ang bag. Good afternoon ninyong tanan. Alas 5 na ba? Alas 3:44 na karon sa hapon and then maguli na ni waba abligo ro ang gate kay kon man 45 man ablihan. So karon is nakulimlim ag langit kasuko. Grabe. Oh, ning ulan na dito siya. Para ko ana na. No, di ba? Hinirali no. Gaawa na siya and then mo na maglisod tarog. Lakaw kay grabe. Lapok ko nagagianan kay mapahinom pag-uwan pero grabe lapok yun siya. So medyo na dugay-dugay may das eskwelahan guys kay di na nga abang mga classmate nagtapok sa likod kay nagtapok sa likod kay nag-uwan. Grabing uwan na. Oh, ga rain go away karon. Para tugnawa. Good afternoon. Para tugnawa kay. Kumani gamuang kahimtang karon, grabe ang uwan ha. Mungat ko na ta sa tuang classroom. Excuse me. So guys, mga niga mong classroom. O diba, hinlo kayo no. Kay bago pa man na hinlo. Bago pa ni siyang hinluan tanawa. Dari tas gawas. Grabing uwanan ha. Kasugod-sugod nag-uwan. No. Tawa-tawa, hadlok pa bali. Dapat nag-video yung Natumba na grabing sayaw na. Sige dyan. sayaw. Ayaw ka. Dari po doon. Sudah ka doon. Tawa ay. Nawa guys. Grabe ko sa gagkuhan o hangin. Ang hangin. Tawa ko nawa. So many guys na stuck na me because the rain is so strong. Di pa mahinang pagkayo kusog pero grabe gayon. Tanawa. Nagasugod na sa guwan mo. Bisag aray mo nagadodo gayon silk soccer. So guys, muli na ko bisag arang uwan na kay uwan naman alas 4 naman daw po kauli. Mo alas 3:57 na siya guys. Hindi na ko ganakag malate. So muli na ko. Grabing ko ano mo, kusog na mag-uwan. So arang uwan na, muli na naman ko bisag na italigsik. Balag pa mo, hindi naman nagtubig or mo, kuhan, maligo kay mahalag. Kuhan nagang uog. Kira man, maligo na naman guro ko no. Or mo inom mo ng tubig. Tara na guys. Kusugag uwan, oy, tali, di mo tantong kusog, pero di mo tantong kusog, pero na makabasa na siya, o magdugay ka, magdali na ta. Arang uwan na, eh. Mo inom na ko ng tubig or maligo ko, nag-abot sa bahay. So guys, din ako karon sa jeep on the way na ko padung pauli sa mga suga magkuwan. On the way na ko guys kay og magbaktas ko padung kuan. Ladyo man po, grabe man po kuwan na basa man. Nag kuan nataligsikan na ko mo inom na lang og tubig. Mo inom na lang og tubig guys kay grabe man kuwan na. Unsa guys, ganahan ko magtanaw dani ni karaang bahay da skilid kaning pution. So kita magajimos agianan guys basa sidja. Kay kamulo pa mang bunot ag uwan bitaw guys sa pagkahuman mao ni ara basaan nagdaan ron. So kani sidja guys nga highway is padung na ni sid Ikolan Terminal. Hi guys, naorin ako sa bahay gabi na. Ang salamang orasa, alas 5:26 na karon. Anja, nagkabisi ko dali sa bahay guys kay naghimo ko sa akong costume para ugma kanang akong napili day guys si Zeus. So diya may nilungag nga kamuti guys, bago pa siyang dungag init-init pan siya na violet siya nga kamuti na. May ani humok siya kayo guys nawa. So diya ako karon sa among dirty kitchen guys, na gidigamo sila dare. Magluto spaghetti karong hapon. So des ading karon gatong-atong monig mga panakot nga kinahanglan. So gipakupsan pang mga maluag karon na ay kuan noodles sa spaghetti. Gipakupsan pa na mga maluo pasta di ay bidang noodles. Si Jay gadigamo dari. Guys.
So pasensya na mo sa akong sala guys nga perting gubuta so man na ikaw nga suoton. So di ako ay corona mo na yung corona guys gamiton gibutang nga rig plastic nga gold o color karang nagulawan ko na hay. Unsa man na ikaw sa nina kani siya guys man ang suoton. So guys ato na tilawan ning kamote nga violet sa kainit magpas ang tinidor. So ano lang tilawan guys panita sa tinap. Ay mukha na di ko tagway panit. Ay kang ani. Kamuting violet. Guys, narinita pa. Pagdo pa dong lungag. Ilawan din. Naunta guys, kamuti dia. Nito sa asukar na. Kamtis. Kamita. Lamin sa palis sa buwan. Lagi buwan, lamin eh. Lamin sa palis sa buwan guys. Kailangan ko lang nito. Ano sa ganda pa ako? Ingat. Hindi, mukha ng breast spaghetti yun dyan guys. Aguan, wag juga panihuno hatod karon guys. Ano mo? Aguan, wag panihuno hatod karon. Gika ko biskwilahan, ga sugod-sugod na itong hangin-hangin. So karon ga hangin-hangin na buwan-buwan. So sa buwan dani guys, lapok nagagianan. So di ana guys gihabwa na pasta. So alutuon na naman tong ijahang kuan. Ijahang naay sauce. Dari siya giluto dari. Na nagigisa pag mga panakot. Tubig, babe. Tubig daw. Hey mi, what mo kag malutog spaghetti mi? Kagiring na mo guys gatong-atong. Pwede na padaplin, pislat gani ka dako ra bang taos mamalo. Lata galid ka. Cheers dito na suwan. Nara guys. Itapping sa ng cheese. Atong sa purple na. Itong pangmaan dito. Galuto ng spaghetti. Wala to nakaw. Nak. Kay hauno naman rin. Tama na. Hi guys, giga kog Muslim Village ning palit ko og hangat gadagan magud ko. Ning palit ko og kang naay litro nga kuan. Nga kang naay cook among parisan sa among spaghetti. Hi guys. Luto ng spaghetti da karong adlaw is adlaw gabi na meron. Na ako na tilawag akong spaghetti, ang giparisag luto kay naiuban na mga dato ra man ang mulan og spaghetti pero lami may naglanlanon pero wa kay di mo ko ganahan way parisang luto. Kay ganahan mo gugog kuan good anad naman ko nga nay luto. Pero feeling man na way lami ikaw spaghetti og way pares luto. So out ta guys. Lata-lata na. Hi guys, good morning. Sa karong adlaw is darang costume guys. Madto na ko eskwelahan kita mo naka uniform na ko. Hi guys, maadong bultag porto ay abli. So anay uwan ni na pare gahapon. Kita mo ang nagisot tagaw costume nga ato ang gihimo gabi eh. So man ka mga litrato guys samtang suot aga mong costume. Ay way labot sorry.